Patay ang usa ka lalaki human giingong misukol sa Argao Police nga mipatuman sa warrant of arrest batok sa ig-agaw sa nakalas pasado alas 5 ganihang buntag sa bukirang barangay sa Jampang, Argao. Dead on arrival sa tambalanan si alyas samtang nakaikyas ang magsuong silang Jonathan nga maoy dakpunon sa mga pulis ug ang igsuon nga si Joel Comaling, residente David. Matod ni Police Major Janos Giangan, ang hepe sa Argao Police nga si Jonathan maoy adunay warrant of arrest tungod sa pagpayuhod og dili lisensyadong armas apan dihang nabantayan sa tulo ang pagpadong sa mga arresting team giingong una silang mipabutos sa kapulisan og misibat nga motorsiklo. Misod si Jay sa ilang balay apan pagsusi sa kapulisan wa na kini panimuot. Na-recover sa posisyon ni Jay ang KG-9 submachine gun samtang nakitaan sa gawa sa panimay sa magsuong Comaling ang usa ka granada. Giulagway sa kapulisan ang grupo nga nanambigit sa tulis sa lungsod ug mga silingan nga mga dapit. Ang istorya ng mga tao kay mga tao di hadlok na ang untouchables mao na ilang restriction na grupo ha. Kini man gud si Jonathan Comaling mao din ilang leader. Allegedly involved muna sila sa illegal drugs na katong si Jay katong namatay mao to iyang hitman. Naapag yun siya additional murder case si Jonathan.